Nangita mi ni Ma'am Merlin Calapis. Ikaw? Oh. Surprise delivery for you. Happy birthday! Happy birthday, Ma'am! Happy birthday! Saya po na! Alay mo ba? Nangita mi ni Ma'am Merlin Calapis. Ikaw? Oh. Surprise delivery for you. Happy birthday! Happy birthday, Ma'am! Happy birthday! Saya po na! Alay mo ba? Magkahilak lang si Ma'am! Kataan sa ka na mo! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. And a birthday to you. Happy birthday to Naginilakay na po na rin. Naginilakay na. Mamahata po ito yung plaster. Dito lang. Sige. Ayun na naman. Happy birthday to you. Sige po. Surprise! Kaimot pa lang ako. To you. Happy birthday! Happy birthday.
Ay lang naman si ma'am. Wala pa nag-start. birthday to you. Okay, plaster sa tahan. Alright, nanay. Ma'am, Merlin Calapis, tama po ba? Kasi nagkamali, mi ba? Si Ma'am Merlin Calapis, tama po, nay? Okay, so ma'am, base na tingala ka og kinsami. Og ganong ning kalit mig abot, then daghan mi og dala. So anyway, DI, we are from Everything Surprises po. Sa nanay sa ka-special person na gusto ko i-greet today og happy birthday! Palakpakan naman natin! Happy birthday, ma'am! Sa ingon ani day kaniya ka-special, ingon ani kaniya ka-love. Nga bisan wala siya diri is gusto lang niya mabati nimo o unsa kaniya kapalangga, unsa kaniya kahinigugma, okay? Okay, hila ka si ma'am. Hila ka si ma'am. So ma'am, grabe no, bisan wala siya diri ma'am is gusto lang niya maka-celebrate sa imuhang adlaw nga natawhan. O gusto niya ipa-feel o unsa kaniya kahinigugma bisan wala siya diri. As if sa iyon ani nga pamaagi ma'am, naka-celebrate gid siya sa imuhang adlaw nga natawhan karon. Okay? Ready na ka mo dawat sa mga surprise gift? Since birthday ni mo today ma'am, na siya gipadala sa imuhang nga money bouquet po. Happy birthday! Yay! Happy birthday po ma'am. So syempre no, ma'am tanaw yung bouquet. Wow, na-catch! So syempre si ma'am, happy birthday po. Happy na ka ma'am? Happy kayo. Okay, so dili lang kay kanan no. So syempre birthday ni mo today. Nasa check ipadala sa imuha nga a bouquet of balloons. Happy birthday ma'am. Dudalo. Yeah, palakpak naman natin. Pakita mo na itong mga audience. Pak. Yay! Kaway sa camera mga artista no. Yay! Tara pa mga bata. Ang cute. Okay. So, syempre, ma'am, birthday ni mo today in Anis. Ay, butang sa ma'am. Butang. Dira lang. Birthday ni mo today, ma'am. In Anis sila ka-sweet sa imuha. Napot sila ipadala sa imuha nga 3 boxes Dunkin' Donuts. Happy birthday! Ay, mahal na lang. Alright, hindi lang kayo ka na, no? Siyempre, birthday ni mo today, ma'am. Napos sila ipadala sa imuha nga, pampahaba daw ng buhay, ma'am. Jollibee Spaghetti, happy birthday! Pakpakoy! Happy birthday po. Tara pa, ma'am. Duwa na siya kabuhok. Happy na ka, ma'am? Happy kaya si ma'am. Siyempre, kay birthday ni mo today, dili mawala na agad siya daghang handa magipadala, no? Instant ni siya, ma'am. Nagtuo siguro kag wala kay handa ro, no? Napod siya gipadala sa imo, ma'am, nga ugis lechon manok. Happy birthday! Bila kay kana tulo na siya kamok, ma'am. Happy birthday po. Yan! Pakpak po mo eh! Wala may pakpak! Happy birthday, ma'am! Nalukop na ka og mga gift, di na ka makita. Ano lang, okay. Okay, so syempre no, kay birthday ni ma'am today, na ay mga pagkaon, dili dyan di mawala, ma'am. Soft drinks, pampahilis daw, ma'am. Happy birthday! Wala may pakpak eh! Inig-tunol lang ako, pakpak mo. Yay! Di ba? Happy birthday, ma'am. Dara pagit, ma'am. Happy birthday! Yan, grabe ka happy ang celebration ni ma'am. Happy na ka, ma'am? Siyempre, kay birthday ni mo today, ma'am. Dili lang kay ka na, no? Aside sa Dunkin' Donuts, Jollibee Spaghetti, ugis lechon manok, money bouquet, o arranged balloons and soft drinks. Siyempre, birthday ni mo today. Every celebration, di gini siya mawala. Especially birthday. Dapat siya ipadala sa imo, ma'am, nga. Red ribbon cake, ma'am. Happy birthday! Social kayo si ma'am. Grabe ka happy ang celebration karon, di ba? Excited na ka, ma'am? Nakapag-gain isa ka gift, ma'am. Nga, last na ko ihatag sa imo. Excited ko og makita ni mo niya, okay? So, napod siya ipadala sa imo, ma'am, nga
stylistic Mr. Lee, ma'am. Happy birthday! Pwede ito open. Iputang sa ng bouquet din. I-open na, ma'am. Ready! Usa kay sulod na nga. Tindugi, ma'am. Tindugi. Sige po, para makita. Wow! Palakpakan naman natin. Wala pa yung audience. Natulala. Gawa na siya kabukang. Kapa isa. Wow! Sana all kayo! Happy birthday! From Mr. Lee po. Abrihin, ma'am, pwede na mo isuot ang isa na. Kaning white na lang. Isuot ang isa, ma'am. Ayun na sa bae. Isuot na lang sa isuot. Ay, sabaw lang sa para hayag yun kay white, di ba? Hoy, talakpakan naman natin si ma'am. Sakto na kaya dyan. Ipan sa ibalik. Alright. Ano nga yung buhok, ma'am? Then, kuwato balik yung buhok buhok eh. Sige, lingkod na nga. Lingkod na. Grabe ka-happy ang celebration ni mama. I-expect makakani ka ron. Yan ay mabot? Gadahon ka? Wala, gad? Wakit, gadahon siya. Uy, hilak na po siya. Pakpakan po na to, oy. Mang, ano naghilak mong ka, ma'am? Kalipay. Ha? So sobrang kalipay, kay tingin si ma'am, ug wala daw siya handa karon. Happy birthday, ma'am. Aside sa naapa kay handa, instant artista kayo ka, makita ka sa Tibok Pilipinas, ma'am. Say hi! Yay! Pakpakan na to si ma'am once again. Ma'am, artista na dyan karon, ma'am. Makita dyan ka ni sa YouTube, okay? So, excited na kayo may bawag sa gahatag ka ng surprise. Napani ba na? Ha? Hala, ma'am, ikaw ha, sikreto kay ka. Ba't sinakay mo kuyabay? Na ano? Okay, kasi tawagan ninyo, ma'am. Love? Love daw, okay, sige. May bawa na ito ni Karong Kisay, kahata galing ang surprise. Basin si Love, ma'am, no? Okay, so na siya igipadala ka letter. Excited na ka? Ayan, from Everything Surprises, ako ang basahon ng letter. May bawa na ito ni Kisay, si Love, bagyod. Wow! Excited na mo? Sure ba? Hindi mo excited? Say hi, say hi. Di mo kayang celebration. Uy, ang pila po daw sila gawin. Alright, sige, okay. Dara na. Sige. Ako ang basahon. Hala, dara. Okay, dara na, ma'am. Excited na ka? Hala, isa ka ni. Dagan siyang kiligon na ni ba? Dear Love. Wow! Una sa tanan, Love, gusto tikang batiin ang happy birthday. Nasayod ko nga wala kabalo bisan imo mga silingan. Nga namuyab ko nimo. Pero karon nagtuod jud siguro ka nga wala kay handa, pero ga-prepare jud ko, Love, kay kabalo ko unsa pud tika ka hinigugma. Once again, Love, I love you so much. Happy birthday. Nagmamahal ang imuhang Love. Palakpakan naman natin. Wala, sana all kayo. Sana all kayo. Di nilagay mo katuo. Di nila katuo. Alam mo, ikaw, ma'am, kung may ikasulti sa nimo sa surprise nga gihatag sa imuhang Love karong adlaw. Dali. Aghatang nagtali ako mga anak. Ay, dili na sila? Ah, dili? Akong anak si Darling. Hello, mo may nakabutang, ma'am. Ikaw basa? Salamat ko ka akong anak nga. Kaya na kong bailag na, wait lang. Kasabantas anak ka
Okay, sige, balik ko na to, music. Okay, tara na dyan, ma'am. Pininood na ni. Ang mga silingan, oh, nakulbaan. Feel na ko na intriga sila ba? Okay, tara na dyan, ma'am. Tara na dyan, agoy! Nadyo mangilak, aniron. Nadyo mangilak. Okay. Okay. Ay. Okay, tara na dyan, ma'am. Dear Mama, first of all, gusto kitang batiin ng happy birthday. Salamat dahil ikaw yung naging nanay ko at naging nanay naming magkakapatid. Ikaw yung nanay na handang makipagpatayan para sa kanyang mga anak. Alam kong bumabawi ka na sa aming magkakapatid dahil naramdaman namin ang pagmamahal mo. Kaya we are here always for you also. Alam kong ang dami nating pinagdadaanan na hindi magandang pangyayari sa buhay natin. Pero handa naming kalimutan yon lahat. At wala akong ibang hinahangad. Wala kaming hinahangad na magkakapatid, kundi ang masaya ka. Lagi mong tatandaan na mahal ka namin ng mga anak mo at lahat ng mga apo mo. Ginawa ko ang surprise na ito para maging masaya ka sa birthday mo. Basta wish ko lang, lagi kang healthy, at hindi ka magkakasakit dahil yan ang kahinaan naming magkakapatid. Basta ingatan mo ang sarili mo, Mama, para sa amin. Pag-amping intahon, kay muhalog pa kunin mo. I love you so much. Unta, malipay ka sa akong pa-surprise. Diri na lang kutob akong MMK. Nagmamahal ang imong anak nga pinakagwapa, si Ma'am Darling Calapis ng Paris, France. Palakpakan naman natin! Dili day si Love. Kulbaan na gid si Ma'am. So ang gahatag na ganing surprise, Ma'am, is imuhang anak do, nga si Ma'am Darling Calapis nga naa sa Paris, France karon. Okay? So happy ra ka, Ma'am? Nasayod ko, Ma'am, nga kanang imong luha is luha na siya sa kalipay, no? Kaya syempre wala jud ka ga-expect, wala jud ka gadahom nga naday maabot karon nga surprise ngingon ani, no? Wala jud ka gadahom nga naday kay handa karon. Wala gyud. Man kagikan ganina, nagluod man daw ka. Naglaag ka. Okay. So, at least, Ma'am, no, bisan layo imuhang anak, mabati gid nato nga grabe gyud kaniya kahinigugma. Bisan wala siya diri is gipabati, gipa-feel gud niya nga special kasayahan. Naghatag gid siyang effort nga para mapalipay ka sa imong adlaw nga natawan karon. So nasayod ko, Ma'am, nga grabe imong kalipay. So karon mangayo ko nimo og response unsa imong ikasulti sa iyang mga gipanghatag nga surprise gift today sa imong birthday ug sa iyang letter nga taas kayo para sa imong, na? Sweet kayo imong anak for you, Ma'am. Unsa imong ika-response diri lang? Sabihay mong anak na diri, Ma'am. Nak, salamat ko sa birthday. Nagkilaw-kilaw lang ako kanina kay wala. Salamat sa kundi ko anak ko na. Wala ka galaw na imulay ko. May surprise mo kapalo. Salamat na. Sa Ginoo. Salamat. Salamat. Lang-lang na kumakaw. Apo. Sino mixta? Nagkilaw ka dito. Ilaw. Wala ka gadahom nga na yung mabot ron. Ikaw. Sa imong gibati, Ma'am. Lipay ko. Ako sa langit.
So mabati kita mo, grabe gid pa rin mong kalipay ma'am. So happy sa me, kay happy ka sa gihatag sa imong anak. Ug nasayod ko nga imong anak, happy sa nga makakita sa ani nga video nga happy ka sa Salamat po sa iyang gihatag karon. Langga po po nila. Palangga kay kasi imong anak. Bisan tuod layo sila ma'am, palangga kay kanila. O wala gid sila nakalimot sa imong adlaw nga natawan karon, okay? Napakikadungad, dari lang. Salamat po sa anak yang di-surprise na ako. Nagaan siya ka plus food and lawas na pinag-abot niya kung ipangandoy ng palok pa ko niya. Lukay na kayo binili ng kita. Mao po niya pangandoy sa imong muhag pagid daw siya nimo. Sige rawad, kuhaan pa, istorya na. Video call. Binili mo sa kuhaan. Sige lang. Masabta na lang ito karon ma'am kay sa pandemic sab no. Di pa majud makauli. Sige lang, kinaray panahon na nga itugot ang Ginoo nga mag-met pagid mo no personally ug mayakap na gid kay mga anak. Sa ora, kasala din ako kung nila ko. Kasi kung bawi ko kung mga anak karon, mahal ko sila kung nangyari ko sila kanan. Bawi ko nila. Mao man iyang ingon sa letter ma'am. Langga lang ko sila tanong. Sige lang ma'am kay at least tingin ani nga pamagi ba kay na okay na ang tanan even sila dawat na nila mga naitabog kalimtan na nila unsa man galing na siya no at least karon mag-celebrate na nga magmalipayon ma'am sa imong adlaw nga natawan palakpakan natin ulit yay happy birthday Thank you. Welcome always, ma'am. Kami is igor rapod may gigamit sa imong anak nga instrumento nga para mapa-feel nimo nga para mapaabot ang iyang gugma diha kanimo, no? So okay, so daghang kay salamat sa imong manindot nga response. Nasayod ko nga grabe ang kalipay nimo karon. Ug matod pa nimo sangko gid sa langit ang kalipay nga imong nabati, no? Alright, so karon na imong mga anak uban diri wala? Oy, naamo na yung isa. Oy, turo pag yun. Daghan na diya eh. So karon, mga ko birthday wishes unsa inyong ikasulti sa birthday sa inyong mother, okay? Dali lang, tapat. Dito lang, pikas. Dali na lang. Miss Jorilyn. Pakapa na ka. Mali. Joylyn. Ay, sorry ma'am. Ma'am Joylyn Kalapis. Likuri ma'am. Artista mo karon. Kita ko sa TV, okay? Okay, ma'am. Birthday sa imong anak. Pila edad ni ma'am? 55. Ika-75 katuig nga nag-celebrate sa iyong adlaw nga natawhanan. Gi-surprise siya sa imong sister nga si Ma'am Darling Kalapis nga nakaroon sa Paris, France. Unsa imong ika-birthday wish para sa imong mother ug unsa pud ang ikasulti nimo sa imong sister nga gahatag ani nga surprise, okay? Sige lang, it's okay mo ilak. Ay, lingkuri lang. Lingkuri lang. Yang walang taga naman. Wala siya ba siya kaugalingon. Kay pagkuro mag siya kahuli sa mga kamot. Tapitang tagaan na po niya pansin pa. Kaya kinahanglan na niya nga sa kadugay sa panahon mo. Ito kayo ni ma. Karena bitang kung naami nila na kay tayo sa mga ako istorya lang yung public. Hindi ako ka-istorya ko sa iya. Pero talaga ko may istorya mo. Ano ko sa mga mga tagaan ni mo. Kadyo naman ko karong gituyo man ako dugay ulit. Kay kamano ko nga iyang birthday mo yung ipanayo sa pumangod sa di mo kauliot para sa iya. Nakapagtrabaho ko pero wala na ko. Wala ko trabaho para sa iya. Tagaan ako ni mo sila. Tagaan ko minimum time. Tila na may kagabi ma. Magsulihanay dito sa balay. Nga, unta, duwawon mo kaniya ba? Kung ano ako nga, naroon mo sa nga time na ka. Dili man siya mato sa mga good. Wala may kabaloon sa iyang susukan sa mga. Magbana akong manghol kung minduaw ba siya. Wala. Gusto mo, ito ba? Wala man siya. Dito naman ko nga pasagdi. Pero kabalo ko nga na, handa ako manot sa pake mo istorya sa samuan. Niningot ko, basin mabot ng time nga may istoryahan doon ako sa mga bagal. Kinahanglan ko. Sa kadugay sa panahon, malawat ko ginamo sa kamo siya ginahan. Pero ganang kung naani diri mamuhatag lang kag time bahala ginagmay. Basta dili
kay talagsara mo kumuli ko. Nasayang ka nang inuma kung unsa na ka namo kung pinangga. Kanang sa pagmanod, salamat kay siya man gyud mo nag kuan sa mga kaugalingon nga inyang gyud migunon nga bisag kung saon na mo siya inahan dili daw miangay masukod sa mama. Dapat daw mag-usa daw mi tanan kung man yung istorya kay butan mo kung nakimangod ka. Kanang ganina masuri kay wala mi ni istorya nimo. Okay. Pero istorya na unta ko nga nasusurprise pero wala kita kubuhatan. Para ma-surprise yun siya. Oo, ma-surprise yun siya pero iya raming agi-agian kay gusto daw niya na siya manok. Kung mang jaging na niya, yung manok ipangayon sa kong anak. Na mo na ma, kanang wala ko na, kanang ako na yung panganay, dapat wala ko ka na ko bangan. Inanang ko, tagaan mo yung time. Isa, kachot ko ko. Gusto ka mato kay lang gagang. Ana lang ko, ganun bang magabi, mag-usa lang ko ka. Bahala kachot lang ka, muli lang ka. Ana lang ko. Moro man ang pagayuan sa mga ikaw nang mag-istoryahan na yung unom. Kaming lima kay si Dudong, di man tumukot sa mga kamera mga lima. Mga pana sila ate, gituwa kang mama diha, wala. O, bisog po na kung itubag, wala mo dyan kaning ato sa kuha. Bingon sila, pasagtaan lang sa daw ka, basig mo ang tutlan tayo nga mga atura ka. Ano lang good, sumala, kung mamuanhin mo dito sa imuha. Kaya bisag kung saan ako, mainahan ka na ako. Muna pag-amping, kagalingon ka nunay, balag na kay lahing pamilya. Hindi na ka magpas-mo. Ano naman naniwang na nagkatungod sa imong kuha. Happy birthday, ma. Ayan, palakpakan naman namin. Ma'am, dagang kayong salamat. Makahilak ang buta niya. Bitaw no, unsa man ang gigian ninyo sa inyong pamilya, no? Nasayod ko, this is the right time nga para ma-okay mo tanan. Kani mo ay pinakang the best way karon nga na-express ko din ma'am ug unsa pud ang iyang pagbatik sa inyong mama nga nangandoy ang imong mga anak nga para moadto pud ka sa ilaha. Tagay lang pud sila panahon ma'am kay ang anak dili gina makalimot sa ginikanan ug ang gugma sa anak dili pud na mabag-o isip anak nimo sila gigugma jud kanila ang ginikanan nila ma'am. So tagay lang po panahon imo ang mga anak ma'am nga para makabisita ka sa ilaha kay para malipay pud sila nga ma-feel pud nila ang imong pagkainahan nila. So nasayod ko nga kani ang the best time karon nga para na-express ug unsa pud ang side nila ma'am sa imong mga anak. Pero at least di ba makita nato nga wala nagbago ilang paglantaw sa imuha ug ang ilang pagigugma kanimo is still nagpabilin og unsa ka nila nga ginikanan. Okay? So daghang kayong salamat sa imuhang mensahe ma'am nga nasayod ko nga mo'y makapatandog pusod kasing-kasing ni ma'am nga ma-okay ang inyong tibuok pamilya. So palakpakan naman natin si ma'am. Grabe no? Ang ato ang celebration karon. Sige guys, next si ihang anak si ma'am na pod. Ali ma'am. Nasayod ko nga daghan jud kag sulti pod sa imuhang mama. Dali lang ma'am, ko lang ma'am. Ipagawas og unsa imong gibati sa imong mother, unsa imong birthday wish pud sa iyang birthday today, ug sa imong sister nga gahatag ani nga mao gyud nagpaulo nga mahitabo ning mahimong posible ning tanan karon. First God, akong pasalamat at mabuhay nga Diyos, no? Nga, karon ra gyud punta mo na upan akong inahan nga sa iyang birthday. Sa kadugay sa panahon. Since 9 June ako edad, biglaan mi sa akong mama. Ibalik na ko ha. 7 months na magkamanghuran. Pero apan, mas naligon mi. Even nga wala mi mama. Mas niligon ko nga wala ko ilahan. Kaya mo akong itag-agbasi nga. Mabiskog mi. Kiwa mi mga ginikanan. Namatay akong amahan. 49 pa yung edad. Since muraguan pa ako edad po bata pa kayo. Ako gipasalamat at upuwi ka Diyos. Kami balik ka mong inahan mo. Isa siya kami gamit sa Ginoo. At tungluan sakit ako anak. Isa siya sa instrumento kami gamit sa Ginoo. Nga mga yung tabang sa iyang buhay suot. Isa siya naghihatag sa mong buhay ka Diyos nga.
Gisave niyang life sa akong anak. Pinaungi pasalamatan itong buhay nga Diyos nga. Thank you, Ma. You are here. Salamat kayo nga. Usay ko ingon ko nga, usay nga nang dili ka mo ato sa buwa. Naginahaglan po pinimo imong mga apo. Punta nga, tagaan pa ka, duga ang kinabuhi, duga ang birthday. Iba-uba na imong mga apo. Kamagwan mo ang apo sa tuhod, makita pa ni mo. Napasalamat ko sa imong paghigugma na mo. Nga hantod karon, naagapon ka na po na mo, nabalik ka na mo sis mga pila ka years na po, pagkukamulo pila ka years. Di na ako matukib kung unsa. But still, I love you so much. Sige nga naging ako si Bubaga. Unsay mahitabo ni mo, ako ang mukuha ni mo. Ako ang muati manimo kay na ako daray. Dili na ko na buhaton nga di taga-atipanan. Tungod kay inahan ka. Muna mo ingon ko sa kung kaugalingon nga bistro. Kay ako rin anak di mo karon. Nga imo, kung madagba ka akan damkong kansi mo lang I love you so much. Mahal kayo ta ka. Narigawag po ko na minun ka sa iya. Kapagkatabang ko di mo, amot lang panahon bang mutabang po ko di mo. Wish na ko di mo. Karing tanan, yung baguon ang tanan, mabaguan ang tanan, baguan ang tanan, apresi mo mga apo. Huwag ako pong pasalamat at itong buhay ka Diyos nga. Ako magulang isa dyan nga instrumento nga gigamit sa itong buhay ka Diyos nga nakatabang na muon sa aming kalisod sa una. Wala magani halos sa buha. Usay, malaman di namin nakapalo kong magulang anak. Usay, mangawat pagniog ka ng tiktik para lang makagawat. But salamat sa itong buhay ka Diyos nga. Isa akong magulang na gigamit para isang nga makasagat karon. Nakatilaw mi kung unsay natilawan sa kong magulang mo na ako. Pasalamatan itong buhay nga Diyos nga. Ang tanan nga iyang nadawat, amo pong nadawat, gitagaan mi niyang pili. Dili siya selfish nga pagkamagulang. Di siya selfish nga pagkaanak mo ni karon nga. Nadawat mo na mo ni. Nadawat na mo ang tanan. Dili miingon nga kung unsa gid mi sa una iya pong gipa tilaw sa mo karon kung unsa. Wala nga salamat kayo tega. Pawata pa daw nga bagong panata. Salamat. O ako gipangayos ng buhay nga Diyos nga tagaan pa jud kag dugang kinabuhi strong. Dira kay ikaw ra isa. Always kang mutawag sa Ginoo. Always jud ka nga kuan mo sa may mga pagsulay abot sa Ginoo. Tawag ka atong buhay nga Diyos nga andam na siya mutupag ko sa imong paghinahanglan ko na kung balik tumugo ko medic. Amen. Alright, so dagang kayong salamat, ma'am. Kalipay kayo may bakay. Grabe makatouch ang story sa ilang family na napaday isa ka kamangmuran. Aligang. Sige na. Karigang. Tingkori lang. Sige, lingkod. Kurang maingon na sir, mutubag ko, panlangga nagyapon ta ka kasi ako wish na nga mag-abot ba kag 100 yung edad kaya magdugay pa tag umano. Salamat kistanan kay sige nga ni ko mga tagis ng kwarta butan nga ako. Salamat kay Gugay, kabaron na kami nung Welcome. Kiss mo naman. Kiss mo si mama. Ayan, palakpakan naman natin. Thank you so much. Wala na kita mulungag. Grabe no. Makatouch kayo eh. Grabe kitang among kasing-kasing nga surprise gift no. Even ang mga audience na sa dali, grabe na touch.
Isa pa, mga apo. Kanino ganilak mo ni? Imo ni apo? Apo na ni? O sige, kastoryahan na to. Sige kang, kadyo lang kay ka. Oo, happy birthday Lola. Okay, ganina na rin ganina. Happy birthday la. Beta tagaan pag minimog oras ko. Tan minimo. Kaya ini mo agi may bisa usahawan ka na magtabang hindi ka kapalumulingi. Bisag namin sa magtapot wala minimo nakitan. Mingo na lang sa mga Mang sama tu si Lula di balgula man guru mi diri. Kaya di man siya kabalong pansin mo. Ngayon na si mama nga baligay na tuloy niyo maabot ng oras na istorya na tuloy niyo kung unsa ninyo siya kapalangga. Pero bisag ingana lang kala pero palangga kay ka na mo eh. Kaya ikaw ko na mga Lula. Wala mo ilahin. Palangga kasi ka na I love you. Happy birthday. Palakpakan naman natin sila. Katalo, ginatang luha mo kailak nag-apel. Alright. So, dagang kayong salamat ha sa pagtandog sa kasing-kasing sa matagos sa akin na buhi karon no. Lami kayong story sa inyong life, at least karon sa inaning pamagis na na-express gid nila o tanan o kung sa ilang gibati bisan sa imong mga anak ma'am, sa imong mga apo nanganday gid sila attention sa imuha no. So ma'am kay kawalo naman jud ka unsa ilang gipangayo, gusto ko nga makasulti pagka unsa imuhang ikasulti sa ilang mga gipangsulti sa imuha. So, ang good ako, basic ko ano yung mga, ano ba, kailangan mo pugod. Kasi asal mo, may soon kung ano, kaya, usay, di ba, pagluto na sa buwan. Usay po, kadungog nila, atong manang difference, dunggan ba na naas nila na, kaya nakontinuo na yung mga nato, kabalo, panaari ay, mag-ato na ako, kita ko, nila, kaya, ano ako mga apo, langga na mga silang tanan. Kasi magdugay ko pa naman sa Manila, mga ate, pinakita ko, ito na mapipili nila. Langga na mga sila. Hatod lang ko nila ang sudan, itong sahay, ano ang buwan kaya. Kasi busy ka, napapagandiri. Nagandi ko sa mga apo, langga lang sa tanan. Mga anak-anak, langga na ako. Salamat kayo sa istorya sa akong mga anak, sa akong mga apo. Alright, so palakpakan natin si ma'am. So grabe no, bisan tuod ni nanay niyo ang mama. Still nasayod mi nga ang pagpangga po niya sa inyo ang mga anak. Di lang siya ingon nga showy, siguro this past dagan lang ginuna si ma'am. At least karon nasayod na gid si ma'am nga unsa pud kanila kapalangga ma'am no, si mga anak ug mga apo. So tagaan lang nimo attention ma'am, nga tagaan lang po nimo sila time nga para mabanding kay even si ma'am uli lang gid siya nga mangandoy siya nga mauban nimo o wala gid gali siya ning balik kay gihulat niya nga mauban ng birthday. So singon na nga pala nga pagi ma'am ma-feel gid nato nga gugmaan kayo ang mga anak sa imong mga apo. So igo na siguro ang tanan no, daghang kayong salamat sa inyong tanan diri nga nakasaulog sa adlaw nga natawan ni ma'am. Karon kinamatay cake sa itong abrihan ng cake. Then kantahan na happy birthday si ma'am para happy atong celebration, okay? Sige. Okay, ready? Natay cake, no? So karon nakabutang sa atong cake. Happy birthday, Mama. We love you from all your kids. Palakpakan naman natin. Yay! Sige, kantahan sa natin happy birthday, ma'am. Iniguman na mo kanta. Blow sa candle, okay? Alright. Sayo po ba? Ready? Kanta mo nga. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to
to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, ma'am! Kung sa man mo ang wish sa iyong adlaw ka na tawag ka ron. Ang wish ko sa kanang tawhan nga moabot to jud ko dugay aron kuha ko sa mga anak makabalot ko sa akong nabuhat nila sa unang panahon. Ang wish nila. Kung paano ako kinabuhay ba ang taas pa akong wala yung asawa na sila na po sila. Salamat kayo. Best ako kagabi. Nabuhay na ako nila sa Ginoo. Ako anak sa ibang bansa. Kaluwian sa dito nga. Pag kinabuhi. Paas. Kaya siya rin yung support sa yung mga igsuopanan sa kabuhayon. Sa unang pangaw na isumbi. Kalau sa kuwan, makakaano silang maayo sa ikan sa iyong mga magulang. Sa mga problema na mo, siya ang nag-support sa iyong igsuot. Salamat kayo na. Kung nag-alakaw sa layo, lukoy kayo nagsuot. Anong kapupre, kapilusan rata. Say, may ubos ka po ko kay dahil may kami na kung asa man na yung karisma na sila ako. Salamat kayo na sa ibang kuangan mo karon. Surprise kay mo kapalo may nagkita rami ang pinilipin mo. Yung ibay na pagkita, naroon pa mo nakalimot natin. Sige, blow the candle, ma. Yay! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Okay, happy birthday once again po, ma'am. Karon, ma'am, dula pa naman itong surprise, okay? Happy naman ka, ma'am, sa surprise. Since happy si ma'am sa surprise, hindi hatag siya ang anak, naapod may gi-prepare nga song para sa iyo, ma'am. Para mas ma-happy pigid ka. So, as if na lang, kay mo ang anak ang ningkanta sa iyo, okay? So, kantahan mo na akong partner, kantahin si ma'am. As if na lang, kay mo ang anak mo ikakanta si ma'am. Paminawa lang yan kanta, ma'am. Hi, Nay. Kanang touch kay ko sa inyong bitaw family background, Nay. Then mabati isab nako ang inyong gibati bitaw in behalf sa Everything Surprises. Mabati na mo ang kalipay ug ang reconciliation ninyong kuan sa inyong pamilya. And then na ako'y ikahandog nimo nga kantanay. Isipa lang nga ako anak nimo. Okay? Sige, ako aning sugdan. Okay lang da. Sige ang music mo. Okay, papakana kami. I think of a mother, no one compares to her. A love like no other, she puts everyone else first. And when I was younger, I treated her worse. Never known someone stronger, 'cause
don't see you as much as I used to. But if I didn't know what I would do, I'd tell you I love you a million times. Say that I'm sorry if I made you cry. Didn't already have to on my knees even if I tried. But I tried, I swear I'll try. If someone puts me down, yeah, I know my worth. All thanks to you, the lessons that I've learned. If I had to put it into words, I think of an angel and all I see is her. No, all I see is her. Oh, no, your voice in my head, it tells me I'm beautiful. And when I have children, I'll pass all the things I was told. I don't see you as much as I used to. But if I didn't know what I would do, I'd tell you I love you a million times. Say that I'm sorry if I made you cry. Can never be have the woman even if I try. But I try, I swear I'll try. If someone puts me down, yeah, I know my worth. It's all thanks to you, the lessons that I've learned. If I had to put it into words, I think of an angel and all I see is her. Alright, wow. Oh, igo lang sa to. Ikaw, may regret gusto ko sa kakantagan ba? Okay, so daga kay salamat partner sa imong manindot nga songs para kay ma'am. Nagustuhan ra nimo ma'am? Okay, kay nagustuhan ni ma'am karon kay dili agad ni na end, okay? Ready ba ang uban dere nga mo hatag og challenge? Kasi mo accept mga challenges dere. O dali. Atong hawanan. Adyan lang kayo ha. Dayungin ko palihog ko kayo ni Mayro. Okay? Alright! Oh, kumala mga bata. Skip. Okay! Sige, sabayan nyo lang. Sige, sabay. Practice mo na practice. 1, 2, 3. Pak! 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 1. Okay! Tira! Tira! Okay! Sige, final! I-arrange na to ni, para nindot. Wait, ready ha, ready, okay? Kaya ako, sundal lang ninyo ha. Hataw po mo, kay para nindot ko na tawon. 3 times, okay? Katulo ha, katulo siya babalik-balik. So, hataw, okay? Tama mo man ang ika 3 times. Okay, ready? Wait lang ha. Sige, ready? 1, 2, 3, ito na! Pak! Pak! Sige! Hataw! Hataw! Ayun ba? 1. Sira Jun! Sige ma'am! Sira ma'am! Sige ba? 1 more! Final! Okay, hataw! Alright, palakpakan
Daghan kay salamat sa inyo mga tanan. Okay. Okay, so no, sa daghang kayong salamat sa tanan. So, labi na sa mga nag appeal sa ato ang challenge, dance challenge, no? So, ma'am, na-enjoy na ni mo yung birthday today. Unsa imong gibati sa surprise nga gihatag si Monak, ma'am? Malipay kaayo. Unsa pa ma'am? Salamat kay nga akong birthday-an. Saan ko sa langit akong pagkalipay. Lag-lag mo ganina kasi na ko wala. Kilaw-kilaw isda. Lagi akong kabalo. Nadi ay. Grabe ay. So happy kay ka ma'am. Sige, lang ko nila kabalo man ko na. Okay na ka, wala na kay kadungag sa imong mga anak. Kana akong mga anak, salamat po ko nila bisag dugay na ko sila nabiyaan. Tinangga gyapon kay ko nila. Sila ko tinangga na ko na sila daw kita sila mga unsa dia ako puro tra ko patay puro saan ko mga anak. Oh, patay ka. Wala na ko mga anak. Saan ko lang kana salamat ko nila nagtutla pa sa ilo. Wala man. Ana. Ang anak. Sauna. Tangga. Kabalo ko na. Kita ka dire. Suko sila ba? Suko ko ay suhon. Okay na ma'am. Okay na. Okay, so daghang kayong salamat ma'am. Nasahit ko nga grabe ang kalipay ni mo nabati sa karon, no? Even imo ang mga anak is grabe ang pagpasiguli sa inyong pamilya. Nasahit ko nga mo na ni stepping stone nga para mausa na pud mo, may usa na gyud mo tanan, no? So, ma'am, pasalamatan kami sa inyong tanan, especially sa mga tanang tao nga na diri naka-celebrate. Nakasulog sa ika-55 na imo katuig, ma'am, no? Sa imong birthday today, okay? So, ma'am, amo ang wish as everything surprises. Nasayod mi nga dalaygon kay ang Dios nga nakaabot pagigta sa imong ika-55 katuig. Ug nasayod ko nga dili lang kay kani nga birthday celebration na tayo celebrate. Ug nasayod ko nga ang Dios maghatag pa nimo og dugang pang birthday, no? Dili lang kay karon, daghan pa nga makauban nimo ang imuhang mga anak. Daghan pa nga tuig nga makauban nimo imong mga anak, imong mga apo. O we really hope, ma'am, na ang kani nga paagi, kani nga stepping stone sa inyong life nga na-express yun din yung tanang feelings sa inyong gipangbati, both sides. Masayad ko nga kanimo ay tinugdan nga para mabuo na po inyong pamilya. Kung nasayad ko nga ang ato ang buhay nga Diyos is maghahatag sa inyo nga o gugma, kalinaw sa inyong tinong pamilya nga kamo maiusa na gid mo balik. O ma'am, mangnaot na po nga muhatag jud kag panahon po sa imong mga anak kay sila po naglong, no, sa imong panahon, sa imong attention. Mabati po nila ang imong pagkainahan sa ilaha. So ma'am, igo na ang tanan, daghang kayong salamat sa tanan naka-celebrate diri, no? O nasayod ko nga ang tanan nagbalipayon gyud sa pagsaulog sa imuhang adlaw nga natawhan karon. Once again, ma'am, happy 55th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin si ma'am. Yay! Okay na, bye-bye ka. Then 5 kids ka sa camera, ma'am. Bye-bye po. Bye-bye. Dali. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Dali, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye po.